Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Abay. Ang nabiyag ko. Kaslan di kami sa kapilya pang magtuwad tungkol sa linog. Nasimbahan ng dugmok tungkol sa linog. Pakaslan di ka dito. Gusto ka? Nakasiguro ka? Ay, gusto ka? Pakasal ka! Sige. Ayaw ba? Andam ka Ayaw. man kang mapakasal na ako. Sige, magpakasal ta. Ayaw ba? Tarong ba? Sure ka? Pakasal ka na ko, oh. Tarong ba? Butuor mo na ko. Magtarong sa diha, unsa man, pakaslan ko nimo o dili. Pakaslan! Nga dili mamalay? Tay, Bida mamalayam sa noon. Ayaw, anatay. Ayatis Oh. ka? tay. Nagtatay man dayon? Oh. Wa pa gali makasal ga tatay Ako naman. sa mani ay, ha? Ato na paingon. Pakaslan ko ng imong alanak. Kanaog mo sugot ko. Udi di ka masuot. Ha? Pangyura ko yung kamot tiil o sa parin ha? We. Dili. Sakita sa nimo, bida. Migo mo tatanoy. Unong ayran mo ko nimo, ha? Pila mo gina yung problema, ha? Usa mo di, pamahiray problema nimo. Uli ko sa mo. Inuna ko yung nanay, nga mamay na misin nyo, ha? Panghiyon mo, gikan sa imong mga kamot, ang kamot inday piya. Usa man, ha? Dili ko mo sugot. Nga nung malagi ka masugot taon? Masugot mo na piya. Pangayoon ni mong kamot sa kong anak. Okay. Mapungkol akong anak. Karaan. Di ka maluim. Iya. Karaan lang style mo na eh. Karaan naman ginatawa na eh. Karaan. Di ka maluim piya, ha?
Wa noy, wa. Unsay wa? Wa lami mo dyan. Karaan kayo, karaan. Oo, bitaw, karaan bitaw. Pero katawam lagi ka. Ikatawa ko sa karaan. Ba ano ko na, abi na kong di ka sugot. Wag yung ko kalihay na ay. Joke na ito imo, ha? Joke na to? Kinsay nag-ingon na joke na to. Seryoso na ito nga ako. Seryoso ka, ha? Ha? Seryoso. Di ka musugot ka, bay ko, or mga asawa ko piya? Dili ko musugot. Kay ngano man ha? Ha? Ngano man? Kay pobre ako? Di ka musugot ka, uyamot ako? Uyamot man ko sa pagtanaw pero adunahan ko. Asa dapit? Kasing-kasing. Karasa no. Buluanon ko kasing-kasing, noy. Ha? Sa tingani mo ni Punyong? Ako? Oh. Ay, secret. Kisay mo ni Punyong? Bida eh. Sige lang padayon na, padayon. Puno ang akong dughan ni Punyong. Ha? Gugma sa mong anak puno. Busa. Kung natagan ko nun sa pagtugot nga pakasilang kong imong anak, paniguro ko ni mo noy nga di na ko siya palakon. Duyanon ko siya sa akong mga bukton. Paunlanon ko siya sa akong gusok o inguman sa akong dughan. Kaya yung busok na akong dughan, ari siya magigda din eh. Ha? Hapyuron ko siya matag adlaw gabi. Time pa. Unsay pagtuon mo sa kong anak, manok kay imong hapyuron. Labaw pas manok noy. Ang manok hapyuro man nagbuntag. Nya bugwa kang tubig ginig hapon. Pero ang ako noy hapyuro na ko siya buntag udto. Ngadto sapon kadlawon ug uban pa. Imong buntag-buntagan. Oh. So mo ako kampay tayo buntag-buntaga tayo. Oh, mao nay gusto nako. Mao say makahupay sa gibati nga kasakit dughan ni abay-abay taon, di ba bay? Bay? Bay. Oy, ito. Wala. Nay asam sus bay piano. Nalipat na ka. Bida. Patay pangano ako sa imong pangutanon. Bida. Naguban sa dini. Nag-uban bitaw. Ha? Di angay sa unta nga mahibaw ka kung haila siya paingon kay. Oo na. Nga wala ka kabantay. Wa gani. Kinala magpalayo na ko. Gusto kong malimot bisan sa makadiyot lang. Mulupad ko sa basta aspa sa panganod. Gusto kong mupahungaw sa kahuon sa kondughan. Dinway si bisan kinsa nga makakita o makabati sa kong paghilak. Diniuna ko sa ibabaw sa panganod. Aliuna ko dinhi maghigda-higda. Gusto ko mag-inusara bisan karon lang. Karon ra ni. Mulabay ra unya kining maong sakit nga kong gibati karon. Ano pang mubati pa man ko og gugma? Kung ingon man sa diini ka sakit ang bation kung mapakyas. Ano kinahanglan may gugma pa man? Oh, tatay pa. Nga naman eh. Nga nang alam-alam ko kaunlod sa panganod nga akong gihigdaan. Nga na ni. Mubangon ko. Ingon og sa mulapos na ko sa panganod nga akong gihigdaan. Hay! Nahugog ikan sa panganod. Mulapan ko pagbalik. Nga naman eh. Nga nung laki pang akong paglupad. Ni hinahisad. Ano ni? Sa nahitabo. Dili mahimo. Alam nga, nawa ang akong gahom sa paglupad. Mahog ko! Ano ni? Ano di na ko makalupad? Iisa ko nga akong kamot. Mulupad ko. Nagkanam gihapon ko kahog sa ubos. Helmetan niya ang bruhang ano ni. Tabangi ko. Langgam. May dako kayong langgam nga naglupad pa ingon din ako. Ay! Akong gisaw. Helmetan niya ang bruha. Ikaw kining maong langgam.
Matod ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posible nga maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED Kogon maoy usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Kogon grass nga napamatud ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED Kogon Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Kogon, lawas baskogon. Giluwas ko nimo. Daghang salamat. Salamat. Wala ko mahibaw sa angay na ubuhaton. Wa ko masayod kung angay makumalipay nga giluwas ko nimo o mag-uol. Kay buot kong mawa na lang sa punta aron mawa na kinigibati kong kasakit sa dugan. Ermitanyang bruha. Ermitanya. Mitugpa ka na. Manaog na ko gikan sa imong buko-buko. Salamat ha. Hermitan niyang bruha. Hermitan niyang bruha. Apo, Salamat. Pero dili na ko. dili ka na gusto sa imong gahom. Ngano? Kaya di na ko gusto makakita niya pag-usap. Di na ko gusto makapaduol pa niya. Samtang niya pa nako ang maong gahom, masayon lang alang nako ang pagpamati sa iyang tingog. Ug dili na ko. Ang imong gahom sa paglupad lang ang nawa kanimo sa pagkakaroon, Pia. Apan ang gahom nimong anaa pa. Apan kung padayon kang magmahal sa sayop nga tao, anam-anam usab nga mawa ang imong mga gahom. Hangtod nga hingpit na gadunya kining mawa kanimo. Maubagid ka na ang buot mong mahitabo. Ermitanyang bruha. Nawa na ba ang imong kadasig nga makatabang sa mga nagkinahanglan? Oh, Nasayop ba di ay ko sa kung pagpili kanimo, Apo? Ermitanyang bruha. Gipili ko ikaw, kay nasayod ko nga ngayon kang muhupot niini. Dako kog pagsalig sa imong kabuutan o kamatinud-anon. Ang imong kaalam sa pagtimbang-timbang sa mga butang sa husto o dili. Ang imong kamatinabangon o kamanggihatagon o kamapaubsanon. Ermitanyang bruha. Usikan mo lang ba ang maong kahigayunan nga makatabang sa katawhan tungod lang sa imong gibati ngadto sa usa ka tawo? Ermitanya. Kung mao, bawion ko na kini. Ipagawas ang liso sa kapayas gikan sa imong tiyan o kuhaon ko na kini sa iyang gahom. Ermitanyang bruha. Ang tingog. Ang tingog. Ang tingog sa mga tao nga nakinahanglan og panabang. Kung buot mo na kining talikdan, ipagawas na gikan sa imong baba ang liso sa kapayas, Pia. Sige na. Dili. Buot kong mupadayon sa pagtabang. Mao ni akong gusto. Magkatabang sa kadaghanan. Kung mao, buot mong ipadayon ang gihuptan mong gahom. O ermitanyang bruha.
Mas mahinungdanon alang nako ang pagtabang sa katawhan. Kung mao ka na, nasayod ka na sa angayan mong buhaton. Nagkinahanglan og usa ka tawo nga bug-os ang lahuna o kalig-on sa kasing-kasing ang maong liso, apo. Kun mao, mas lig-unon ko pang akong kaugalingon. Mas mahinungdanon ang katawhan kaysa kaugalingon kong pagbati, Ermitanya. Naanak ko! Ako si Pia Papaya! Ato na ko, Ermitanyang bruha! Hinaut pa unta nga ning higayon na, mas malig-on ka na, apo. Ang imong kugma sa katawhan o kadasig nga makatapang sa tanang na kinahanglan ang gigikanan sa maong gahom. Hinaot nga dili ang imong gibati usab nga gugma ang makapahuyang kanimo. Dili pa karon ang hustong higayon nga bawion ko ang maong liso, Pia Papaya. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinen. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinen. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.